Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Tungod sa katuyuan nga gusto namong kamo makaangkon og tukmang kasayuran dinhi sa atong probinsya sa Misamis Occidental, ang One TV. One TV karon magadalit kaninyo nining tulumanon. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Usa ka tulumanon nga gituyo pahaom sa dagan sa kapag-uhan sa atong panahon nga nagtuki sa mga lain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo nimong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Ug karon ani ana ang atong kisaw karong adlaw sa Kisaw sa probinsya. Good morning Philippines. Mayong buntag Misamis Occidental o Dakbayan sa Osamis. Adlaw nga Martes karon mga kaigsuonan pitsa 14 sa bulan sa Abril tuig 2026. Live kita karon mga kaigsuonan nga niya dinhi nanukad as usual sa One TV Worldwide Channel, ang telebisyon ng masa nga nagsibya sa kinatung-ang bahin sa Dakbayan sa Osamis sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. Welcome sa atong ika-214, ika-214 nga edisyon sa Kisaw sa probinsya. So salamat kayo Lord sa kanunay guaysama sa gasa sa kinabuhi ug sa maayong panglawas nga imong gipatagantam kanamo kanunay ug ingon man sa mga panalangin nga imong gipadagayday sa among kinabuhi uban sa among mga pagpaningkamot. Thank you kayo. So Misamis Occidental, padayon sa pag-asinso, padayon sa paglambo, padayon sa pag-uswag. Ang dakbayan karon sa Osamis, ingon man ang tibok probinsya sa Misamis Occidental, ana karon sa heightened alert. Gumikan nining nagsunod-sunod nga mga kalihukan nga nahimo gihimuon og posible nga mahitabo dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Karong adlaw, ang Misamis Occidental Provincial Government mo'y host sa ika-51 katuig nga anibersaryo sa pagkatukod sa kabataang barangay way back in 1975. So ang atong kapulisan karon dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental sa kinatibukan ubos sa pagpangulo sa atong aktibong provincial directors sa Philippine National Police nga si Police Colonel Rinaldo Maclang o ingon man ang atong mga kahipihan, mga hipi, local chief sa Philippine National Police sa tanang mga 14 ka local government unit o tulo ka dakbayan ana karon sa heightened alert. Gumikan nining daghan atong mga bisita nga ania karon sa probinsya sa Misamis Occidental ug ingon man dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Dinhi usab sa Dakbayan sa Osamis ang ato ang aktibo usab nga hipi sa kapulisan nga si Police Major Agustin Araso uban sa iyahang mga personahe o ang atong Sikan Mobile Force nga niya dinhi nakabase sa Dakbayan sa Osamis sa Segundo Distrito sa probinsya sa Misamis Occidental na gihapon sa heightened alert. Gumikan sa ako nang gikaingon nining mga kalihukan karon nga nagsunod-sunod dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Sa ako nang gikaingon, ang Misamis Occidental Provincial Government mo'y host sa ika-51 nga anibersaryo pagkatukod sa kabataang barangay nga gibugna kanhi ni Presidente Ferdinand Marcos aron paghatag og kahigayunan sa atong mga batanon nga matrin, mabansay, isip, mga umaabot nga mga leader sa atong nasod. 51 nakatuig ang milabay. Ang pagkatukod sa kabataang barangay mo'y nahimong tulay
sa kadaghanan sa atong mga lideris karon sa atong katilingban. Diha sa mga nagkalain-laing local government units sa entero nasod nga Pilipinon, sa lain-laing mga gubernatorial position, sa lain-laing mga government position, o ingon man diha sa Congress o sa Senate, daghan kayo ang kanhi mga youth leaders sa kabataang barangay nga nahimong mga lideres karong mga panahona. So, kining atong mga ex-kabataang barangay nga karon mga public servant, sama sa atong halangdon nga gobernador, kinsa maoy kabataang barangay federated president sa Dakbayan sa Usamis karon, nahimong congressman, dayon karon kasamtangan nga gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental, ang atong halangdon nga gobernador, Attorney Henry Iswaminal. So, makita niyo sa picture, naa si Governor Waminal diha. Pangitaan niyo akong dagway diha, naapog ko diha, luyo. So, kining atong mga bisita karon nga niya dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, makig-uban ni nato sugod karong adlaw taman sa Pizza 16 diin ang tulok adlaw gihimo nga panagtigom, panagbayluay sa mga opinion, mga hunahuna, presentasyon sa lain-laing mga kultura, mga kahibalo, mga kinaadman nga saluhan sa mga dating KB youth leaders sa Milabay 51 katuig ang Milabay na karon. So ana nihimuon sa Asinso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park, Amurap, diha sa lungsod sa Sinakaban. Gani sa inyong makita sa screen ang uban natong mga KB kabataang barangay youth leaders miadto sa Dakbayan sa Tanggob sa EIA no arcade o mitagamtam sa lain-laing mga putahe nga gidalit ngadto kanila. So kini karong adlaw magsugod ni ang maong kasaulugan sa ika-51 ka anibersaryo dito sa Amurap. So hinaut unta nga pinaagi sa panabang sa atong kapulisan, mahimong malinawon, safety ang atong mga bisita, og ingon man ang kinatubyukan sa probinsya sa Misamis Occidental, mahimo unta nga halandumon no og malinawon ang pagsaulog sa ika-51 katuig nga anibersaryo sa pagkatukod sa kabataang barangay. Unya kini atong mga bisita, mga kaigsuunan, mga ex-KB youth leaders sa unang mga panahon, wala lang ni magikan sa Manila kundi sa tanang dapit sa tibuok Pilipinas. Ani nagtapok karon dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Unya ang mahimo nga epekto nini, kining atong probinsya mas musamot ni kaila, mas musamot ni nga mailhan sa tanang mga lideres sa tibuok Pilipinas kay inyong maobserbahan nga nagsunod-sunod ang daghang mga kalihukan nga dinhi gihimo o gipahimutang sa probinsya sa Misamis Occidental pinaagi sa koordinasyon sa atong aktibo o the working governor nga si Attorney Henry Iswaminal, uban sa panabang usab sa atong mga provincial official, provincial government, ang atong mga board members, ang atong mga congressman sa 1st District, ang atong mga congressman sa 2nd Distrito, si Congressman Ando Ominal, si Congressman Attorney Indy Ipominal Jr., ang atong representative sa Asinso Pinoy Party List, o ingon man ang atong kagamahan ng lokal dinhi sa Dakbayan sa Usamis sa pagpangulo ni Attorney Sam Norman Pintes, Ma'am Bibi Neri, ang atong Vice Mayor, o sa tanang mga aktibo kanunay nga mga konsihalis ning Dakbayan. Of course, sa panabang usab sa tanang mga barangay kapitan, dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Usamis, apan sa 480 ka mga barangay
sa entero probinsya sa Misamis Occidental. Kay kining maong mga kalihukan dili ni magama, pinaagi lang sa usa ka tawo apan diha sa hugot padayon nga panaghiusa mo resulta gini og mayo. So kining kalihukan karon ato ning bantayan, ato ning sundan kanunay, labi na kay gawas ni ining dako nga kalihukan nga gihimo karong adlaw ang ika-51 nga anibersaryo sa pagkatukod sa kabataang barangay Kanhi. 51 na katuig ang milabay anhi gihimo. So do natay mga national figures nga ania din mga dagko nga mga public servants nga gikan sa lain-laing mga dapit. So ang atong kapulisan dili lamang dinhi sa sadakbayan sa Usamis pagpangulo ni Police Major Agustin Araso, sa atong mga hipis sa tanang kalungsuran, ubos sa direktiba o pagpangulo sa atong provincial director nga si Police Colonel Rinaldo Maclang, o ingon man usab sa direktiba sa atong regional director nga si General Christopher Abrahano, nga sa kanunay guwaysama nagtan-aw sa padayon nga kahusay ug kalinaw dili lamang sa dakbayan sa Usamis, dili lamang sa probinsya sa Misamis Occidental, apan sa kinatibukan sa Region 10. So ato ning pasalamatan ang atong kapulisan, gumikan ni ilang mga paninguha nga padayon nato nga matagamtaman ang kahusay ug kalinaw sa tanang takna ug higayon. Sa laing bahin adunay 7,513 ka mga senior citizen ning dakbayan sa Usamis nga nagagikan sa 51 ka mga barangay ang nakadawat sa ilahang first quarterly pension nga nagkantidad og 3,000 pesos. Excuse me. Unya, kining mga paninguha sa pagdawat o quarterly pension sa atong mga senior citizen, mga paninguha ni sa atong provincial government nga si Attorney Henry Isominal, sa atong mga congressman, si Congressman Ando Waminal, Attorney Indy Ipominal, atong representative sa Asinso Pinoy Party List, and of course atong local government nga mga leader sa pagpangulo ni Attorney Sam Norman Fuentes. So inyong makita sa screen mo na nahitabo 7,513 ka mga senior citizen ang nakadawat na sa ilang 3,000 pesos nga quarterly pension nining tuig 2026. So kini uban sa pakig-alayon sa atong National Agency sa Department of Social Welfare and Development o ingon man ang atong City Social Welfare Development sa ay pagpanab sa pag-uban ni Mr. Raji Gomez o ingon man diha sa representasyon ni board member ni Misyo Amy Lahay-Lahay o ingon man ni Kapitan Delphin Ignacio diha sa barangay sa Kinuman Norte. So sa tanan nga mga tao nga nahimong instrumento sa dinalian ug sayo nga pagdawat sa quarterly pension sa atong mga senior citizen nga adunay gidaghanon nga 7,513. Daghan kayong salamat sa inyong mga paninguha nga atong mga senior citizen makadawat na sa ilahang quarterly first quarterly pension. So adto sa tasa pikas lawak alang sa pagpadayon o pagpaminaw sa atong mga sponsors. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya.
Mga usamis nun, aniya na karon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons ug mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD ug LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Devon, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Anaa ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at bang silang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City. Opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Alang sa dugang kasayuran, pakikita ilang ang ilang store manager. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag Easify Your Life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozama City. When it comes to transportation solutions, there's only one name that stands out. Go Travel offers safe, clean, and convenient way of traveling from Ozamas to Manila. And if you need to send something, send it through To Go Express. From documents to balikbayan boxes to bultuhang cargo, basta padala, To Go Express na. Paspas, dali, ug kasaligan. To Go Travel and To Go Express is located along Rizal Avenue, Ozama City. For details, contact cell phone number 0908-876-0331. And for your LPG, Ozamis Gas Center, authorized dealer of Petron Gasul. Order na sa Ozamis Gas Center. Anaan imutang sa Teotuan Building, Mabini Street, 50th District, Ozamis City. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang. Telephone number 521-0188. To Go Travel, To Go Express, and Ozamis Gas Center. When it comes to great breads, it's Park and Go Bake Shop. Park and Go Bake Shop. Park and Go Bake Shop has been serving us for years with over 200 branches nationwide. Freshly baked breads all the time at Park and Go Bake Shop. Affordable, quality baked breads only at Park and Go Bake Shop. Sa Park and Go Bake Shop, ang ilang mga pan lamian na, sustansyado pa. Dinhi na kita mamalit sa Park and Go Bake Shop. Aduna sila yung mga nagunang mga pan, con breads, mga cupcakes, mga cookies, macaroons, mga pastries, ug mga cakes for all occasions. Plus, init ka pandesal kada alas 4 sa kadlawon. Busa kung panang inyong paliton sa Park and Go Bake Shop na. Lamiya na, kanunay bago pa. There's always a right place to shower your worries. Back for the freshness and go for the gaze. Ang Park and Go Bake Shop Ozama City Branch, anaan himutang sa Zulieta Street, tapad sa Unitop, Ozama City. FYT Hardware Corporation for your basic building needs. Ang FYT Hardware Corporation nagabaligya sa mga basic building needs sa manining musunod: hardware items, construction materials sama sa simento, plywood, mga kabilya, electrical supplies, bathroom fixtures, price gas LPG ug daghang panguban. Ang FYT Hardware Corporation tindahan ka affordable lang ang presyo ug maayong serbisyo. Ang FYT Hardware Corporation ana mahimutang sa mga dalan Capistrano ug Mabini, Ozamis City. Matawag sa telepono 521-0458 and 521-0246. FYT Hardware Corporation, where prices are affordable and services are good. FYT Hardware Corporation.
Sa matag pagkaon nga ihanda sa lamesa alang sa pamilya, usa sa mga kinaham nga mga ingredients mao ang mga sangkap nga gikan sa Lucky Savor. Ang Lucky Savor soy sauce, Lucky Savor vinegar ug ang Lucky Savor banana ketchup, mga sangkap nga makapahatag og mas lami ang lasa sa atong mga sudan. Ang Lucky Savor soy sauce, Lucky Savor vinegar ug ang Lucky Savor banana ketchup, mas pinalasa, mas pinalilamnam ug mas gipalami. Mao na sa sulod nga magluto ka og need ka og toyo, suka ug ketchup, ania ang bagong Lucky Savor soy sauce, vinegar ug banana ketchup. Lucky Savor, sarap Pinoy. Ang Lucky Savor products mapalit na karon sa tanang tindahan. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-uman. James Dag-uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. So, balik tano, as usual, daghang kayong salamat sa atong mga intern sa University of Science and Technology of Southern Philippines nga nahimutang diha sa lungsod sa panahon, sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. So, salamat kayo sa atong mga sponsors nga sa kanon ay sama padayon nga nagasuporta sa Kisaw sa probinsya ug ingon man sa 1TV Worldwide Channel aron nga sa ingon padayon kita nga mga lagad sa atong katawhan sa paghatod sa bisan unsa nga klase sa mga balita ug komentaryo diin sila adunay katungod nga masayod. Salamat usab sa atong mga media partners nga padayon naghatag nato og kahigayunan nga ang ato ang programa Kisaw sa probinsya mairi sa ilang account sama sa Misamis News Network ni Sir Glenn Ruluna, sa atong bida news balita ni Kuya Jimmy Lirasan, sa tanan natong mga kahigalaan nga mga media partners, daghan kayong salamat. O ingon man sa atong mga viewers o mga followers nga padayon nga nagasunod sa ato ang programa, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. So, ang dakbayan sa Osamis, bisag unsaon dili gyud mapugngan. Padayon ang paglambo, padayon ang pag-asinso sa dakbayan sa Osamis, pinaagi sa padayon nga pamunuan sa ato ang liderato karon sa pagpangulo ni Attorney Sam Norman Pintis ug ni Ma'am Bibi Neri uban sa tanang mga membro sa konseho. Kagahapong adlaw usa ka 2.4 million nga tsiki ang gihatag sa atong halangdon nga mayor si Attorney Sam Norman Pintis ngadto sa magtiayon nga si Bibincio o Dominga Paglinawan. Gumikan sa 4,000 square meter nga lote nga gigahin para sa rice processing plant o drying area nga magamit sa mga mag-uuma sulod sa dakbayan sa Osamis. So tungod sa 4,000 kwadrado metros nga lote nga gibayad o gibayran sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi ni Attorney Sam Norman Pintis, kini nga area ma-develop ug mahimo tukuran sa usa ka rice processing system ug drying area nga magamit sa atong mga mag-uuma sa panahon sa ilahang term harvest. So makita niyo sa screen mo na ang atong halangdon nga mayor nga naghatag, nag-turnover sa 2.4 million nga bayad sa 4,000 no 4,000 square meter nga lote gikan sa magtiayon nga Bibincio o Dominga Paglinawan. So inyong makita nga kining mga dagko nga mga kalihukan, mga panghitabo dinhi sa dakbayan sa Osamis, timaan kini nga ang dakbayan sa Osamis uban sa ubos sa liderato sa atong halangdon nga mayor si Attorney Sam Norman Pintis, padayon sa paglambo, padayon sa pag-asinso, padayon sa pagpangalagad ug pagtubag sa panginahanglan sa tanang katawhan, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga mag-uuma aron nga sa tanang takna ug higayon
sa panahon sa ilahang ting harvest, dili sila maglisod kung asa nila ibulad o asa nila iproseso ang ilahang mga produkto nga mga kahumayan. So, congratulations sa atong lokal nga kagamhanan dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Gumikan ni ining nindot nga kalambuan nga nahitabo nga nagtimaan sa pag-asinso, dugang nga pag-asinso sa Dakbayan sa Usamis. Karong usang adlaw, giingon o gibana-bana pinaagi sa anonsyo sa Malacañang, pinaagi sa paninguha sa atong national government sa pagpangulo ni President Ferdinand Marcos Jr. o ni BBM Bongbong Marcos. Naghimo kinig mga lakang nga mahimong mahatagan og alibyo, mapagaan ang gibati nga kalisod ug kawadon sa atong mga mag-uumag gumikan niining krisis karon sa Middle East, kining gubat karon nga nahitabo sa Middle East. Excuse me. Diin daghan ang nahimong naapektuhan. So gumikan nini ang atong national government nangita og mga pamagi aron nga ang tanan nga naapektuhan mahimong mapagaan, ilabi na ang atong mga driver. So karong adlaw mismo magsugod nga adunay gibana-bana nga rollback sa gasolina, no, sa atong mga petroleum oil. Gasolina adunay gibana-bana nga pag-rollback sa kantidad nga 20.89 centavos, 20 pesos o 89 centavos. Sa diesel na ha. Dayon ang gasolina adunay pag-rollback nga 4 pesos point 43 centavos. Sa gasolina Osbunaco adunay pag-rollback nga 4 pesos point 43 centavos. Dayon sa kerosene adunay pag-rollback nga 8 pesos point 50 centavos. So kini karon nga rollback nga akong gihisgutan mahitabo ni og sugod karong adlaw base sa anunsyo sa Philippine Information Agency sa atong kagamanan. So niining kalihukan karon sa atong kagamhanan dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Usamis nga nangita usab og pamaagi nga ang atong mga kaigsunan mahatagan pud og kagaan sa kalisod og kawadon nga ilahang natagamtaman niining krisis nga nahitabo sa kinatungang bahin sa silangan. So ang atong mga local national government naninguha nga ang tanang sektor sa atong katilingban nga apektado mahatagan og kahumpayan, mapagaan ang ilahang gibati nga kalisod ug kawadon, pinaagi sa lain-lain nga matang sa ayuda, pagkunhod sa presyos gasolina, krudo, kerosene ug uban pa dayon ug uban pang mga ayuda nga gituyo gyud paghimo aron mapakita sa katawhan ang tinuod nga pagpangalagad sa atong mga kaigsunan panahon ning krisis nga atong natagamtaman karon. Apan taliwala niining krisis ug kawadon nga atong natagamtaman, dili tang tanan magpakawala og paglaom. Padayon ta nga maghiusa, padayon ta nga maminaw sa bisan unsa nga panawagan sa atong kagamhanan kay diha sa atong padayon nga panaghiusa, padayon kita nga magbarug, no, nga ligon sa tanang takna og higayon. Kini si Kuya James, ang inyong anchorman sa Kisaw sa probinsya, miingon kaninyo daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpadayon kanako diha sa inyong mga kasing-kasing. Ipata, Shalom and Emmanuel. God bless Misamis Occidental og welcome sa tanan natong mga bisita dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Daghan kayong salamat sa inyong pag-ani sa amo ang dapit. Thank you kayo.
Tungod sa katuyuan nga gusto namong ikaw masayo sa mga panghitabo sa kalambuan ug padayong asenso sa atong probinsya sa Misamis Occidental, imong nalantawan ang Kisaw sa Probinsya. Kauban si Kuya James Daguman nga nagtuki sa nagkalain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo natong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa Probinsya, hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.